Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Atay mga bisita nga mga yelo magkayo ni. Ang Divine Mercy na asa mo nga Divine Mercy na wako kay bawo kung sa sumpay sana. Are they friends of the Divine Mercy? Di kung ano din sila mga friends. Dili mo enemies of the Divine Mercy. Salamat sa inyong pagkahiusa, pagpakita sa inyong pagkahiusa diha sa Divine Mercy nga debosyon. Atong iampo ang tibok kalibutan nga mahimong maluluyon sama sa Ginoo, dili naunta magpadayon kining mga gubat o kagubot, panag-away, way pagpasayloay, way pagkaluy-anay. Andam unta tang mga matay para sa kaayuhan sa uban sama ni Kristo. Nya kamong na naghilo, friend mamo sa Divine Mercy, andam na mong mamatay. Maayo. Kay matod pa ni Kristo, there is no greater love than to lay down your life for your friend. Di ba? Friend. Atos ang mga benefactors and donors nga siging tabang nato dinhi pinaagis pagpamalit aning ato mga slots para sa lampusan sa ato mga proyekto o kalihukan dinhi sa atong parokya o sa simbahan. Hatagan unta sa Ginoo sa kalinaw, kalipay o kabalaan sa ilang kinabuhi matag adlaw. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako uyamot sa huna-huna, sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kaya akong akong dakong sala. Usa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel o mga santos o kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Magampo kita. O Dios, gawas nga nagtinguha ka kanunay sa kaluwasan sa katawhan, karon imo pagayong gilipay ang imong lungsod sa dugang kabuhong sa grasya, sudunga nga maluluyon ang imong gipili nga katawhan, aron pinaagi sa imong mahigugmaong panabang, imong panalipdan ang hapit na matao sa bunyag, ug padayonon mo pagpanalangin sila nga gibunyaga na. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Mao kini ang giingon sa Ginoong Dios:
Kuhaon ko ang katawhan sa Israel, gikan sa mga nasod nga nagbihag kanila, ug tigumon ko silang tanan, ug dadon ko silang balik sa ilang kaugalingong yuta. Himuon ko silang usa ka nasod sa yuta nga anaa sa kabukiran sa Israel. Ug usa na lamang kahari ang magmando kanila, kay dili na sila duha ka nasod ug duha ka gingharian. Dili na nila hugaw-hugawan ang ilang kaugalingon pinaagi sa mga Diyos-Diyos ug sa hugaw nilang mga buhat. Luwason ko sila gikan sa ilang pagkahisalaag sa sala ug hinluan ko sila ug sila mahimong akong katawhan ug ako mailang Dios. Maghari kanila ang hari nga sama sa akong sulugoon nga si David ug usaray ilang magbalantay. Tumano nila ang akong mga sugo ug bantayan nila ang akong mga lagda. Magpuyo sila sa yuta nga gipuy-an sa ilang mga ginikanan, yuta kini nga gihatag ko kang Jacob nga akong sulugoon, ug didto magpuyo sila ingon man ang ilang kaliwatan. Maoy mangulo kanila ang hari nga sama kang David nga akong sulugoon hangtod sa kahangturan. Himuon ko ang usa ka kasabutan sa pakigdait uban kanila, kasabutan nga walay pagkabalhin. Panalanginan ko sila ug padaghanon ug ibutang ko ang akong templo sa taliwala nila hangtod sa kahangturan. Magpuyo ako uban kanila ug ako mailang Dios ug sila maakong katawhan. Unya hisayran sa mga nasod nga ako ang Ginoo nagbalaan sa Israel kun ana akong templo anha na sa taliwala nila hangtod sa kahangturan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo magbantay kanato, maingon sa usa ka magbalantay nga nagbantay sa iyang panon. Ang Ginoo magbantay kanato, maingon sa usa ka magbalantay nga nagbantay sa iyang panon. Pamatia ang pulong sa Ginoo, o mga nasod. Isangyaw kini sa lagyo nga mga yuta ug ingna. Siya nga nagpatibulaag sa Israel, nagatigom karon kanila, nagabantay siya kanila, ingon sa usa ka magbalantay sa iyang panon. Ang Ginoo magbantay kanato, maingon sa usa ka magbalantay nga nagbantay sa iyang panon. Ang Ginoo maglukat kang Jacob, magluwas siya kaniya gikan sa kamot sa iyang kaaway. Sa pagsinggit butunga sila sa kinatumian sa Sion. Maganayan sila ngadto
panalangin sa Ginoo. Ang trigo, ang bino, ug ang lana, ang karnero, ug ang mga baka. Ang Ginoo magbantay kanato, maingon sa usa ka magbalantay, nga nagbantay sa iyang panon. Unya ang mga dalaga magsadya ug mosayaw. Ang mga batanon nga mga lalaki ug usab ang mga tigulang. Himon ko ang ilang pagbangutan nga kasadya. Lipayon ko ug hupayon ko sila human sa ilang mga kasubong. Ang Ginoo magbantay kanato, maingon sa usa ka magbalantay, nga nagbantay sa iyang panon. Ang mga pulong mo, O Ginoo, magligonon ta sa mong pagtuo, ug agaga kami sa pagtuman sa imong mahal nga Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Daghan sa mga Hudiyo nga miduaw kang Maria nakakita sa gibuhat ni Hesus ug mituo sila kaniya. Apan ang uban kanila miadto sa mga Pariseo ug misugilon kanila sa gibuhat ni Hesus. Busa ang mga Pariseo ug ang mga kadagkuan sa mga pari mitawag og tigom sa labawng hukmanan ug miingon, unsa may atong buhaton nga kining tawhana naghimo magdaghang milagro. Kung pasagdan ta siya, ang tanan motuo kaniya ug manganhi ang mga Romanhon ug gunubo nila ang templo ug ang tibuok nasod. Usa kanila nga ginganlag Caifas nga mao ang pangulong pari niadtong tuiga miingon, wala kamoy alamag, wala ba kamo mahibalo nga mas maayo alang kaninyo nga usara ka tao ang mamatay alang sa katawhan, inay malaglag ang tibuok nasod? Gisulti niya kini dili sa iyang kaugalingong kabubuton, kundili ingon nga pangulong pari niadtong tuiga. Nagtagna siya nga si Hesus kinahanglan mamatay alang sa mga Hudiyo ug dili lamang alang kanila, kundili aron pagtigom ug paghiusa sa nagkatipulaag nga mga anak sa Dios. Sukad niadtong adlawa, ang kadagkuan sa mga Hudiyo naglaraw sa pagpatay kang Hesus. Tungod niini si Hesus wala na magpasaya-saya paglakaw didto sa Judea, kundili didto siya sa usa ka dapit nga duol sa kamingawan sa usa ka lungsod nga ginganlag Ephraim, diin nagpabilin siya uban sa iyang mga tinun-an. Ang pangilin sa pagsaylo duol na,
ug daghan ang nanungas ngadto sa Jerusalem gikan sa kalungsuran aron pagtuman sa seremonyas sa pagpanghinlo sa dili pa moabot ang pangilin. Nangita sila kang Hesus ug samtang nagkapundok sila didto sa templo nagpangutan-anay sila, unsa may inyong hunahuna? Mutambong baka siya sa pangilin. Ang mga kadagkuan sa mga pari ug ang mga Pariseo nagsugo nga kun may masayod hain si Hesus, kinahanglan itaho niya kini aron madakop nila siya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Kristo. Ang atong Ebanghelyo nagtug-an og usa ka importante kaayong kamatuoran alang sa atong kinabuhi aron makab-ot ang gitawag natog kahusay o kalinaw. Gusto ba mo og kalinaw? Gusto mong maghiusa ta? Gusto sa moghusay ta? Sa may buhaton, matod pa diri, kinahanglan dunagyoy usa ka tawo nga mamatay. Mao may gibutang diri aron magkahiusa ta, maluwas ang tanan, kinahanglan gyud dunagyoy usa ka tawong mamatay. Lingiyay mong tupad. Ing na pwede ikaw lay mamatay? Ing na ka lang. Sige. Kinsa may musugot ya? Kanang usa lang kuno ka tao ang mamatay. Si Jesus iyang gidawat ang maong hagit. Nagpakamatay siya nga siya rang usa aron mahiusa niya ang tibuok katawhan. Matod pa sa unang pagbasa Book of Ezekiel, moabot ang panahon nga maghimo kog hari nga maoy mohiusa sa tanang mga tao sama sa gibuhat ni Hari David. Si Hari David, gihiusa niya ang mga tao pinaagi sa pagpatay sa ilang mga kaaway. Kung dili ka mo surrender, patyon jud kang David. Maotong nabuntog niya ang tanan niyang mga kaaway og natigom niya ang usa ka dako kainging harian, powerful kainging harian. Pero kining maong gingharian nalusno, labi na pag-abot ni Solomon. Og unsa may rason nga nalusno, tungod kay nagsupak-supak na sila sa Ginoo. Nya unsa may makapahiusa nila? Ang pagbiya sa ilang mga sala, ang pagbiya niining pagsupak-supak sa Ginoo. Ingna nang imong tupad. Pangutan ing na pilaron ka buok sala nimo. Ako di madyo ko motoo kadaghanan ninyo dinhi friend mamo sa Divine Mercy, di jud ko motoong wa mo isa. Kay bisan ganig palayan lang, maklaro naman. Kaklaro ana, di ba ang sala pagsupak-supak mas Ginoo no? Kana ding imong gikuluran imong buhok, wa di ka magsupak-supak ana. Wa ka magsupak-supak. Bisag palayan mo, okay ka. Kita na daan, kinsay mga masinupakon. Kana ding imong pagbadli sa na imong kilay, imong ikis-kis, di na pagsupak-supak diya eh. Klaro man kay na diri, nga binadlisan na. Kana sa makita pa lang na, napay daghang di makita, kana ding imong pagpamakak, wa di ka magsupak-supak. Bekin sa ninyo din hebi, ang wagyod ka pamakak, sugod adtong Marso 1 hangtod karon, itasan kamot. March 1 hangtod karon, wagyod ka pamakak. Awa mga naong ninyo mga bakakon kayo. Kana bakak pa lang na. Nya agpunan pa ginato, libak. Libak. Wa di mo kapang libak di ay.
Oh, naagyapon. Kana libak pa lang na, punan pa ginato, kasuko. Kanang masuko ka ba? Either imong gipagawas or diri ra sa imong kasing-kasing, kasuko mong gyapon na. Begin sa iwa masuko, sugod adtong Enero hangtod karon ta sa kamot. Ay jud ko ninyo ilara, klaro kay mga naong ninyo. So na ang pagbiya sa sala. O ang pagbiya sa sala, mga igsoon, nagkinahanglan gyud desisyon sa atong kaugalingon nga magpakamatay ta. Either magpakamatay ta physically or magpakamatay ta spiritually or both. No? Si Kristo nagpakamatay siya physically, niya spiritually sad. Pasabot ang iyang espiritu mibiya gis kalibutan. Kana bang mohonong yung imong ginhawa ba? Pero nasa uban, physically, buhi, niya spiritually lang magpakamatay. Niya unsa man na, kana bang mahigugma na jud ka sa tanang mga tao. Ngiling niya imong tupad. Ikatulong lingi. Ing na sugod karon, sabat na ko ba na? Sugod karon, permanente na tikang higugmaon. Sige na. Ya, moingon din na imong tupad. Ayaw na paningil sa utang, ha? Ano man di, kana din nahigugma, maningil din na sa utang di ay. Maningil dili. Anya, permanente naman mo siyang higugmaon. Sige na lang kagdugang. Wa na'y paningil-paningil. Mao na siya. Nya, kita kusog itang moingon nga, Lord, musunod ko nimo. Lord, bisag asa ka, musunod yun ko nimo. You are my shepherd. You are my God. Hilas biya nimo. Nya, gikiha ang iyang silingan nga wa kabayad sa utang. Buangon. Sogo din as Ginoo di ay. Ang sogo sa Ginoo, kung kamo magpahulam, sa sumpay, ayaw na mo paningil og bayad. Mo na eh, kuha. Kana, utang pa lang na, nga kwarta. Wa man ay labot na to ang kwarta. Di man na atat sa tong kinabuhi. Daghan man nga naas imong lawas nga di kabayrag kwarta. Bisag pila pay amount. Bikinsa ninyo dinhi, ang musugot bayran, name your price. Nya putlon imong liog. Name your price. Na? Waoy. Na tingali ginagmayng part pero lisod kay tanan pananglitan ingnon karon nga name your price, lugiton ko nang imong duha ka mata. Oh, sugot ka. Oh, ay mandi ay. Nya kusog kita maningil og utang. Ni may mga butang sa tong kaugalingon nga di ka bayrag kwarta nga imong gigamit, wara ba ka na pabayras Ginoo? Kanilang atong liog nga ni-connect pa sa atong nya makaladok pa ning atong tutunlan, ang atong spinal cord na connected pa dire, di nakabayrag kwarta eh. Nya magsige pa jud kag paningilan ng utang. Ige, bayri ng imong dugo nga nagsigig circulate diha nimo kada tuyok 1 piso, kada tuyok 1 piso, mamatay kag binayad oy. Kana dugo pa lang na ha, nga nag-circulate. Ha, kaning kamot nako, ning kamot, gasigi og lihok-lihok, di apay bakba, gasigi glitok, di ni kabayran we, kada pulong ani, bayran lang ni bisag 1 centavo, kada lihok sa kamot, dupa-dupa, bayran og 1 centavo, pertindakuan akong bayron nun. Di ba? Nga, tungod na ba ning akong yaw-yaw, tungod aning dupa-dupa, makakulikta biyan eh. O niya, maningil pag-is utang.
Kamo de, unsa may inyong gigamit pagtrabaho, unsa inyong gigamit pag negosyo, baba, kamot, mata, tiil. Di ba? Yan nga naman ningil man mo nga nakakwarta mamutungodan ng inyong lawas, nga wa man unta ta magbayad. Ngano man, kay naay nahigugma nato. Naay nahigugma nato nga bisan pag di nato siya ilhon, bisan pa usahay ato siyang insultuhon, nagsige ra gid siya higugma nato. Nagsige ra gid siya ingon, nothing gonna change my love for you. Maging sino ka man, mamahalin kita. Kinsa man na? Kaila mo? Kinsaingan? Kusga? Kaila din mo, Jesus Christ. Nya si Jesus Christ, 2,000 years kapi na, namatay naman, wa naman din kinsa man roy nahigugma ninyo nga way hunong-hunong. Kinsa man? Wa mo kibaw? Wa sa ko kibaw. Ang Holy Spirit, ang balaang Espiritu, mo'y gibili ni Kristo nga maoy mo sulod nato ug motudlo nato nga mahimot ang liwat ni Kristo. Kinsa dinhi ang gustong maliwat ni Kristo? Ta sa kamot, pasabot imong gi-welcome ang Holy Spirit. Kinsay gusto, og di ka mo isa, liwat kas demonyo. Salamat kay ni isa tanan. Kining giingon sa Salmo, ang Ginoo magbantay kanato, maingon sa usa ka magbalantay nga nagbantay sa iyang panon. Mao ni ang Holy Spirit, iya tang bantayan. Pero ang pagbantay niya nato, dili kay ilikay ta niya kamatayon og mga sakit og kasakit, kung dili nga bisag na ay sakit, bisag na ay kasakit, bisag na ay kamatayon, nga dili unta ta maadtos iyawa, dili unta ta makasala. Mo nang tudluan kita sa Holy Spirit unsay buhaton. Matud pa ni Kristo, kining balaang Espiritu mao'y mutudlo ninyo sa tanan nga ako untang gustong itudlo ninyo. Siya say mo pasabot sa tanan nga wap-an ninyo masabti karon. Sama anang ningon si Kristo, kung tamparuson imong pikas aping, ipatamparos ang pikas. Nakasabot mo ana? Nakasabot mo mga amang mandiay mo. O ano? Ay, nakasabot mo, musupak lang. Musupak ba? Nakasabot ta, pero naningkamot ta unsaon pagsupak. Ayaw lang, Lord. Ayaw lang, Lord. Ayaw. Ayaw paminaw sa imong hunahuna. Paminaw sa Espiritu Santo. Lord, unsaon ako pagpatamparos aning akong bana nga perting palahubugang. Unsa may application aning imong giingon nga kung tamparoson imong pikas aping, patamparos ang pikas aning akong ugangan nga siging libak nako. Unsa may pasabot aning tamparoson ka diri patamparos lang pikas aning akong mga office mates nga kusog kay mudaot nako. No. Ana, aron mo ingon dayon ng Espiritu Santo, o mao ni buhata sa imong ugangan, tagain na siya birthday cake, inig birthday niya. Niya ang iyang tanang utang, bayre. Ana, ay buhat ni mo ana, libak ko na sad kaniya. Siya, Lord, wa man mausab, libak man lang yapong panuwing dako. Siya mauna kaysa imong kasing-kasing naaman sa kay kalagot, bisag wa nimo gipagawas pero naaga sige sa kang imong pisti inatay ning animal dako ana. Pero di ara na sa imong kasing-kasing ana, hunongan na diha sa imong kasing-kasing higugmaa siya niya pagdesisyon nga andam kang moantos og magpakamatay para niya. Tanawa, di ba igsunod adlaw moingon dayon na, day
pwede ikanalay pa eskwela aning ako mga apo nga upat ka buok. Nya sa may mong buhaton kapatilan ug ako ning gastuhan patay jud kos gutom ani. Unsa man musugot ka dili? Sugot kay human naman ka makadesisyon nga magpakamatay ka para niya. Igo kayong ni-graduate yang upat ka apo, patay dayon ka. Di ba? Kay kuwang naman kaskaon na ulcer man ka, na acute ulcer man ka. Di, pero ni-graduate yung upat. Tanawa, di ba kanang imong ugangan, magsige na naghilak-hilak. Salamat kayo. Kabuutan, yun aning akong umagad, kabuutan yun. Ana. Nya okay ra na ninyo. Graduate pang upat ka apo, nahigugma pa nimo ang buangon mong ugangan. Nya tuwa pa jud kas langit. Dindo tano. Okay ra na ninyo dili? Sige, katong moingong okay, manindog ta. Pagampo sa katawhan. Mga igsoon, magampo kita ngadto sa Dios nga atong amahan, aron maangko nato ang atong mga gikinahanglan sa lawas ug sa kalag. Moingon kita, amahan, pamatia ang among pangamuyo. Amahan, pamatia ang among pangamuyo. Nga ang mga dili Kristohanon, makaila kang Hesus nga nagpakamatay alang sa tanang katawhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pangamuyo. Nga ang nahimulag nga mga Kristohanon, mopakitag dugang kadasig alang sa ekumenismo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pangamuyo. Nga sila nga anaa sa otoridad, mutugyan sa ilang kaugalingon nga mga lagad sa kamatuoran o hustisya, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pangamuyo. Nga ang tanan nga mga Katoliko, mubati nga nahisakop sila sa usag-usa tungod sa ilang hiniusang pagtuo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pangamuyo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pangamuyo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pangamuyo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang magrasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pangamuyo. Nga ang mga inahan nga nawad-an sa ilang anak, dili mahugno sa kabugat sa ilang mga problema, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pangamuyo. Nga ang tanang matuuhon nga nipanaw na sa kinabuhing dayon, magmalipayon didto sa gingharian sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pangamuyo. Makagagahom og maluluyon nga Dios dawata kining among mga pagampo nga among gituboy dihas gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Dawata o Ginoo kining among mga gasa timaan sa mundugma sa gubaog sa dusa kining panog kining dino ginawa sa kamot sa taon ang imong mga
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimayad sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapusalanan o sa tibuok niyang santos nga simbahan. Makagagahom ug tunhay nga Dios, imo kaming giuli ngadto sa kinabuhing dayon, pinaagi sa sakramento sa bunyag diha sa pag-ila sa imong ngalan. Dawata ang mga gasa ug maayong tinguha sa imong mga alagad aron pagbutan mo unta nga mahingpit ang mga tinguha sa mga naglaom kanimo ug mapasaylo ang ilang mga sala. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Mana sa kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Among nagibayaw ngadto sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ikaw ang nagbuot sa labing maayong panahon sa kaluwasan alang kanamong imong mga anak, aron pagpabalik sa kaputli sa among mga kasing-kasing. Ikaw naglig-on kanamo aron human malimpyo ang among kalag sa mga daotang tinguha diha sa among paggamit sa mga butang nga lumalabay, labi pa unta kaming mahiusa sa mga butang nga tunhay. ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitaasan. Raygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitaasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alag kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngan. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niining pans kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaomon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahamu nga nasa mga langit, pagdaygon ng imong ngalan, uabot ka namo ang imong gingharian, matuman ng imong pagod, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karon adlawan. Ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasayo kami sa mga nakasala kanamo. Dili mo kami itugyan sa pagsulay. Tinuruan, luwasan kami sa dagat. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaomon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos. Kay mo man ang gingharian, ang kahumugang himaya, ang tut sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton,
hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kanila. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo dila ko angay mo kalawag kanimo, apan ipamulong lamang o mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Longing for light, we wait in darkness. Longing for truth, we turn to you. Make us your own, your holy people, light of the world to see. Christ be our light, shine in our hearts, shines through the darkness. Christ be our light, shine in your church, gathered today. Magampo kita. O Ginoo, sa dakong pagpaubos nangamuyo kami sa imong kahalangdon, nga imo unta kaming paambiton sa imong kinaiya nga Diosnon, sama nga imo kami nga gipakaon sa imong santos nga lawas ug dugo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang divine strength, ang Dios nung kusog niya. Maangkon ra ni nato kon andam kitang magpakamatay para sa kaluwasan sa atong isig katao niya. Congratulations sa nagpractice og patay-patay nato mga kaigsuonan, pinaagi sa pag-atiman sa atong panginahanglan dinhi ang namalit og mga slots. Ang atong update sa atong San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces or SBF DAG nga slot para ni sa atong kumbinto nga karon hapit na gyud na human. Daghan lagbay ron nun, no?
So ang atong halin niabot nag 16,420 ka slots, na apay 43,580 ka slots nga available nga tag 500 pesos per slot. Ang ato sang special slot nga Divine Cleansing, Healing and Strength or DCHS na nasa tayhalin nga 9,609 ka slots, na apay 20,391 slots nga available nga tag 200 pesos per slot para pud ni sa atong Holy Week celebrations o sa atong Fiesta celebration karong Abril 13. So inaot-unta nga inyo ning paliton nya kining DCHS na asa ni siya 22 slot challenge nga tag 4,400 pesos per challenge. Nakadawat na sa tag 163 ka 22 slot challenge. Atong pakpakan ang namalit ni ini. Salamat kayo. Naka-announce man ko gahapon nga diha to'y ni Saad nga mopalit og slot worth 200,000 pesos. So ato nang nadawat gahapon ang iyang gipalit 200,000 pesos. Salamat kayo. Tapos ug naalay mga 200 ka tawo nga mopalit og 200 ka out pala na 200,000. Dali ara ka mahurot ani atong slots, no? Ambot ka ni na nag-yelo mo palit ba kani mo ragwa ni sig minus kay kog pag kuan ani pagtuo. Ang ato sad nga investment kuan slots katong DSAP napun-an na sa tag-usa niabot nag 184 ka slots ang atong nadawat nga tag 500,000 pesos per slot. Ato sang pakpakan ang atong mga investors na register na di ay ang atong cooperative, ang San Vicente Ferrer Liloan Service Cooperative, Sab Filisco. Na-register na atong niaging adlaw na natay registration. Ako lang yan nang pakita din niya. Doon ay gamayng adjustment sa mga investors kaya dili pwede sa cooperative ang investors. Pwede sa cooperative ang pagdawat og loan. So basig ma-convert ni nato into loans. So ato lang ako maura man gyapon meaning na gyapon 25% interest per annum atong ihatag. So salamat yung kay ninyong tanan, salamat sa Ginoo. Makaproceed na ta sa atong pagtukod sa Columbari. Ang ato na sad karong sunod buhaton ang pagpangayo og mga legal requirements, pag-secure og legal requirements sa atong pagsugod nagtukod sa Columbari in the name of Sab Filisco or San Vicente Liloan Service Cooperative. Sige. Manindog na ta. Salamat kay ninyo ha, mga friends of the Divine Mercy nga usami sa inyong napilian nga inyong bisitahon karon. Hinaot unta nga sa inyong pagsuri-suroy ining inyong sa bisita iglesia ni or outing lang yon. Out the way of mercy di ay hinaot unta nga mauli pa mong buhi sa inyong mga Pinoyanan. Pero in kaso gyud og naagi di ka uli nga buhi, siguro na mo nga makasod sa langit. Okay, naago mo sa way of mercy, the way to heaven guna, di ba? So ay mo kumpiyansa ng inyong way of mercy kay ang meaning ana patay gina. Mabutan ng divine mercy. Kristo patay man tungod siyang divine mercy mo sa inyo anong friend mamudiha nya di mo kamatay. Sige, ang Ginoo manaa kaninyo, Manausap kanimo, og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen.
nahalad na ang misa, ato kining padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Diyos na mo sa kaluoy, Ikaw